Mga bata ra ba karon hilig kay hayahay. Kami sa una maglakaw pa, wa pay hapit kaon, sudan lagloy ag-asin, mangarga pa inig kakuan, pait kayo lisod kayo. Pero karon mga bata, bisag nakita na gyud ng atop sa eskwelahan, magsakay pag yung motor, musakay pag yun ng tricycle or unsa na kanang tricycle. Di na lang yun kalakaw. Minus kay gantos, no? Nya nigabot sa balay, cellphone day kwaon. Hulo, sigig tulpok. Naay daghang labhonon, naay daghang hugasan, naay limpyuhanan. Nganong di ba na nimo trabahoon? Kapoy, eskwela to, kapoy. Kami una iguli halamang laba pa kay ako ra bang usa ga puyo, ngako pang suga, kandila, ngako pang sudan, kasagaran, luy ag-asin, lipay lang ko kapalit ko ng usa ka plastic nga katong chicharon nga lingin ba. Ana, kay ako nang anak